share taga-tagan to gamay kinabuhi siya ang sa Hebreo 6. So Hebreo 6:1 busa biyaan tana ang nahaunang mga tuluohan mahitungod kang Kristo kung mag-uswag kita kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan ug pagtuo ngadto sa Dios. Oy, klaro kay no? Biyaan na daw nato ang naunang mga tuluhan mahitungod kang Kristo ug mag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong dili sa pagpahimutang pag-usab. So from there dili daw sa pagpahimutang usab sa sukaranan sa paghinulsol. So ang mensahe karon is may dili day nato na kinahanglan na day nato nga manag-uswag daw ta, no? So but pasabot sa mag-uswag ta kinahanglan magpadayon, no? Sa dili na pagpahimutang pag-usab from the word usab dili na usbon, no? Kay klaro kaayo ang mensahe sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol. Diri sa word na pag-usab but pasabot human na nimo siya gibuhat, diba? Dili na nimo siya usbon. Since diri sa katapusan, so paghinulsol gikan sa mga patay nga binuhatan, so dapat ang atong buhat dili patay. So dapat buhi nga pagbuhat. Ang saning buhi nga pagbuhat mao ni kanang pagsunod sa kabubuton ni Kristo nga tinud-anay, no? So since kama siya, continuation niya ang versikulo 2 diri sa 1. Since ang diri diba sa 1 ni siya sa versikulo 1 pag hinulsol gikan sa patay nga binuhatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios. Nindot kay no kay may patay nga binuhatan unya pagtuo pa jud sa Dios. Kinahanglan dili dapat ang atong pagtuo pagbuhat patay, dapat buhi, no? So magsukad biya ang atong pagtuo, ang bunga sa atong pagtuo adunay buhi nga ay ana atay ginatawag nga buhi nga pagtuo ug patay nga pagtuo. Kaning buhi nga pagtuo kaning uban ni ang pagbuhat, no? Inubanan sa buhat mo ni buhi nga pagtuo. Pero kung ikaw nagtuo pero dili makita sa buhat ang nga ikaw nagtuo, so mao na ginatawag na patay nga pagtuo. So dali sa Hebreyanon 2 sumpay ni siya sa 1 kay kama man lang siya, no? Ug sa pagtulun-an mahatungod sa mga bautismo ug sa pagpandong pinaagi sa mga kamot ug pagkabanhaw sa mga patay ug sa hukom sa silot nga dayon. So since sumpay niya ni kay kamara man siya, balikan nato siya diri sa dili kay diri bag isgutan niya diri manag-uswag daw ta ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol. So diri ta magbase sa bersikulo 1 nga dili na pagpahimutang pag-usab daw sa sukaranan sa paghinulsol. So buot pasabot sa ang ginamin man diri ang biyaan na daw nato ng patay nga pagtuo, magpadayon na ta, no? Sa pagkahamtong ba kinahanglan maghamtong na ta nga kung unsa atong una nga nabuhat nato kay dili man daw kinahanglan nga ipahimutang pag-usab. Subot pasabot diri sa bersikulo 2 nga mauni ang unang nahisayra nato nga atong ginabuhat nga kinahanglan di ay nga magpadayonon ta sa pagbuhat, no? So diri sa 3 hinuon buhaton ta kini kung itugot man sa Dios. Ang unsay ginabuot pasabot ani nga hinuon buhaton ta kini kung itugot sa Dios. So ang ginatukoy ani mauna ni ang gimension diri sa 2 nga ang pagtulun-an mahitungod sa bautismo, pagpandong pinaagi sa kamot ug pagkabanhaw sa mga patay sa hukom sa silot sa dayon. So kinahanglan di ay nga kung ang paghamtong di ay ang ginamention sa pagkahamtong nga magmalaho tayo na ta, no? Dili na nato kinahanglan ipahimutang pag-usab ang sukaranan do, no? Sa paghinulsol, no? So kinahanglan
dili na nato usbon, no? Kung unsa atong na suta, unsa atong nakita na dungog, kinahanglan na magmalahotayon ta, no? Maghamtong ta. O sa 4, kay bahin na atong mga tawo nga sa makausa na lamdagan na unta agoy, no? Nga nakatilaw na sa langit nung gasa ug nakaambit na sa Espiritu Santo. So diri tin-aw kaayo nga kini ginatukoy niya ani ang mga tawo nga nakasuta na, from the word na apagani unta, kay bahin ni atong mga tawo nga makausa na lamdagan na unta. So ibig sabot pasabot na ikaw, kung ikaw nakadungog na sa pulong, nalamdagan na ka, kay ang ginatumbok man gud ani kaning mga tawo nga nakakaplag na ba, litinaw kayo ba, no? Kay bahin ni adtong mga tawo nga sa makausa nalamdagan na unta nga nakatilaw sa langit nung gasa ug nakaambit sa Espiritu Santo, ug sa 5 ug nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Dios ug sa mga gahom sa kapanahunan nga malabot. So kani lami kay siya nga paminaw, no? Ma-refer pud nato siya sa katong pasumbingay mahitungod sa binhi, no? Naa didto masukod nato kung asa tadapit ang pagtuo nato nga kung ikatong pasumbingay man gud sa binhi, katong gipugas nga binhi, mao man gud to ang pulong. So human ta makambit, no, sa pulong sa Dios, ug natagamtaman na nato ang pagkamaay sa pulong sa Dios. So usbon nato sa 5, ug nakatagamtam na sa pagkamaay sa pulong sa Dios ug sa mga gahom sa kapanahonang umalabot, ug unya managpanibug sila dili gayud mahimo nga pagpabalik pa kanila sa paghinulsol. Agoy sanglit gituyuan man nila ang pagpalansang pag-usab sa anak sa Dios ug pagpakaulaw kaniya sa dayag na. Subot pasabot di ani, no, nga kung ikaw nakatagamtam na sa gahom sa Ginoo, no, na nakadawat na ta kung unsay kabubuton sa Amahan, no, sa langit ng Amahan. So kung kita di ay managpanibog, ibig sabihin mag-backslide pa ta magmaluya-luya pa ta sa tong pagtuo, mubalik pa ta sa kanhi natong binuhatan, dili na di ay mahimo nga kita makapaghinulsol pag-usab, no? Kay sa bautismo dito gani sa bautismo nga gihinluan na ta, di ba? Kung ato di kung mobalik ta sa karaan natong pagkatawo, di ba natay mabasa nga verse na once na ikaw na nabag-o na nasuluban ka na sa pagka-Kristo, so dili ta tong pasumbingay pud sa dapat dili ta maigo atong pasumbingay mahitungod sa baboy nga human ka giliguan mulunang nasab sa lapok nga pareha sa iro nga human gisukag kaon utro. So dili ing ana, no, kinahanglan di ay nga magputli ta, no. So kay kung dili ta magmalahotayon, kung mobalik ta sa karaan nato diing binuhatan, wala na daay kapasayloan nga kita ato lang di ay pong gipalansang utro ang anak sa Dios, no, ug gipakaulawan nato siya sa dayag. So buot pasabot mga higala igsuon, managhingpit ta, no, mag-matured na ta sa atong pagtuo ba, magmalahotayon, kay tungod kay wala nay paghinulsol pag-usab, no. Dili na to himo pundasyon nga naa may bautismo, so pwede lang ta magpabautismo usab, maghinulsol usab, mapasaylo ra ta. Buot pasabot wala na kapasayloan tungod labi na kung ikaw nasayod na sa kamatuoran. So buot pasabot pag ikaw nasayod na sa kamatuoran, tinuyuan na jud nato di ay na, no, nga magpakasala pag utro. So buot pasabot unlike na lang siguro kung wala pa ta nasayod sa kamatuoran, pero kung once na ikaw nasayod na sa kamatuoran apan nagbalik pa ka sa karaan yung pagkatawo, buot pasabot tinuyo na siya nga sala. So walay kapasayloan na, wala na ikaduhang paghinulsol, no. So kinahanglan magmalahotay na ta. So ana lang akong ma-share. Thank you.